Tinuod ba nga adunay langit? O tinuod ba usab nga adunay imperno? Igsuon, yes, tinuod nga adunay langit. O tinuod usab nga adunay imperno. Sa Hebreo 9, versikulo 27, nag-ingon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Ang tanan igsuon mamatay gayud. Itang tanan matapos nini nga kalibutan. Ang atong kinabuhi matapos nini nga kalibutan ug hukman sa Dios kung unsa ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung maayo ba kini o dili. Kung maayo, kung nakapahimuot ka sa Dios, nan imong maangkon ang langit. Apan kung wala ka makapahimuot sa Dios, nagbuhat ka sa mga butang nga sukwahi sa Dios, imong maangkon ang imperno. Nag-ingon diri nga kinahanglan mamatay sa makausa. Ug tapos sa kamatayon, ingon diri hukman siya sa Dios. After death, naa na dayoy judgment. Human sa kamatayon, naa na dayoy judgment. Maong mga igsoon ayaw gituan ang gingon sa mga katigulangan kaniadto nga after pagkamatay ni Tarpulano or ni Tarpulana, naa pa siya nini nga kalibutan. Nagsuroy-suroy pa ang iyang kalag or naa sila'y giingon nga nagkondenar ang iyang kalag. Igsoon, after sa kamatayon, naa na dayoy judgment. Nga kanang tawhana, kung nakapahimuot siya sa Dios, hukman na siya dayon sa Ginoo human sa iyang kamatayon. Maong ang iyang kalag wala na diri sa kalibutan. Kung imo manggaling makita ng tawhana, dili na siya igsuon, kundili gisuhid lang kana sa demonyo aron malingla ka. Ang demonyo mangita nagpaagi para mailad kaniya. Maong igsoon ayaw gid pauwat kay ang Biblia mao kini nagtudlo kanato sa tinuod. Mao kini nagtudlo kanato sa kamatuoran. Maong ato gintiman-an sa kanunay nga after sa kamatayon sa tao, naa dayon na judgment. Kung maayo ka gibuhat sa kalibutan, kung uyon sa kabubuton ang imong gibuhat, imong maangkon ang giharian sa Dios nga iyang gitagana alang kanatong tanan. Apan kung nagbuhat ka sa mga butang nga sukwahi sa Dios, nga hilayo diha sa Dios, itambog ka gayod sa lake of fire. Mao na itambog ka gayod sa imperno. Atong basahon ang bersikulo nga nagpamatuod nga duna gay imperno. Atong basahon sa Lucas 16 bersikulo 22 hangtod sa 25. Unya namatay si Lazaro o gidala sa anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya ni yahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluy-in taon ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiagom. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Mao na igsuon ang verse nga nagpamatuod nga duna gayoy imperno. Kanang usa ka dato igsuon, tawhay kay ang iyang kinabuhi. Wala siya naglisod sa kalibutan, wala siya maglisod sa iyang pagkinabuhi, nabuhat na iyang gusto, kung sa iyang gustong maangkon, iyang buhaton, kung sa iyang gustong buhaton, iya ka nang himuon, tanan nga mga kahilayan, iyang mabuhaton kay dato siya. Apan si Lazaro nagantos sa iyang pagkinabuhi sa kalibutan. Nagantos siya samtang aniya siya sa kalibutan. Apan human sa iyang pagkamatay, wala na gayud siya nagantos. Ug atong nakita nga ang dato nga tawhay ang iyang kinabuhi, hamugaway ang iyang kinabuhi sa kalibutan, human sa iyang pagkamatay, atong nakita diha nga nagantos siya sa kainit sa kalayo. O gani, nihangyo siya ni Abraham nga ipadala si Lazaro. Apan mitubag si Abraham, hinumdumi nga samtang anaa ka sa kalibutan. As nabuhong ka sa mga kalibutanong mga butang, mga kalipay sa kalibutan. Apan karon nagantos ka. Apan karon si Lazaro malipayo na ug ikaw nagantos na. Mao na igsuon nga tinuod gayud nga dunay imperno.
O kung dili kita magbuhat sa mga butang nga uyon sa kabubuton sa Dios, matambog gayud kita sa imperno. Maadto gayud kita sa imperno. Ato gyud timan-an ang giingon sa Mateo 7 versikulo 13 hangtod sa 14 nga kung kita magsubay sa hayahay nga dalan, paingon gayud kana sa kalaglagan. Apan kung kita musubay sa sigpit nga pultahan, paingon gayud kana sa gingharian sa Dios. Maong samtang ania kita nini nga kalibutan, ato gayong buhaton ang mga butang nga makapahimuot sa Dios. Magbuhat gayud kita sa mga butang nga iya sa Dios nga makapahimuot kaniya. Og ato gayud nga tinud-on ang atong pag-alagad sa Dios aron masulat ang atong ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Tungod kay nag-ingon ang iyahang pulong diha sa Gipadayag 20 versikulo 15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kana ang mga prove nga mga verse igsuon nga duna gayoy imperno. Nga kung dili kita magbuhat sa mga butang ayon sa Dios, matambog gayud kita sa imperno. Ug sa Lucas 23 versikulo 43, atong basahon kini nga verse tungod kay kini nga verse nagprove nga aduna gayoy langit. Nag-ingon dire, miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka na sa paraiso uban kanako. Kani nga verse igsuon mao kini kadtong adunay duha ka mga makasasala nga gibitay uban ni Jesus. Adunay duha ka kawatan nga gibitay uban ni Jesus nga ang usa mibiay-biay kaniya ug ang usa mibadlong. Miingon kaniya, wala ka ba di ay mahadlok sa Dios? Ania kita dinhi gisilutan tungod kay nakabuhat man sila og dili maayo, nakahimo man sila og mga butang nga sukwahi sa Dios. Ang usa ka kawatan mihangyo siya ni Jesus nga kung atuan na si Jesus sa iyang gingharian nga hinumduman siya ang tubag ni Jesus kaniya karong adlaw adto ka na sa paraiso uban kanako. Mao kana ang mga prove igsuon nga aduna gayoy langit ug aduna gayoy usab imperno. Maong samtang ania kita nini nga kalibutan, ato gayud nga seryosohon ang atong pag-alagad sa Ginoo aron atong maangkon ang kinabuhing dayon aron kita makigkauban sa Dios didto sa iyang gingharian. Sa ikaduhang Korinto 5 versikulo 8 nag-ingon, kita masaligon kaayo og palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa og makigkauban sa Ginoo. Mao na kitang tanan igsuon mubiya nining lawasa, kitang tanan mamatay, kitang tanan mawala nining nga kalibutan, mubiya kita nining atong lawas karon og maningkamot kita nga sa atong pagbiya nining atong lawas karon makigkauban kita diha sa Ginoo nga dili gid kita matambog ngadto sa imperno kun dili atong maangkon ang gingharian sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.